Demone, ang prinsesa sa kanyit-ngit. Daghan nga buang sa kung kaani ang ilabi na makalakihan. Excuse me, for your information, ikaw ra ang nabuang og dili ang mga kalalakihan. Kay dili gyud mahitabo nga manghawd ang mga bayot nga demonyo sama ni Wakalingo. Ang si Kensi ka musultan ako ni Ana, ha? Ikaw nga otro mong charot? Kinsa ka ba? Ako si Chululot, ang anghel nga murag si Marimar. Ay, charot! Usa ka anghel nga gipada sa kalibutan alang sa usa ka tahas. Sige, sige, pabuta ka ng pistola. Sige, Jumong, pamusil, kaplita ka ng pistola, aron dunay mamatay. Ayaw, Jumong! Daghang mga tao! Basig makaigo ka! Ayaw! Ayaw to, yan, Jumong! Sige! Kablita! Kablita na yung duma! Ayaw, Jumong! Ayaw! Ay! Di ba di, oy? Ha? Ako naigo! Ay, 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 bangas ka! Sila si na naigo! Super Radio Production Center. Mudalit kaninyo og lahi nga sugilanon. Pero magsige ka magsulsunod ako. Kinsa ka magyot? Ako ang imong anghel nga magbalantay. Ako si Chululot, ang pinakagwapang anghel sa langit. Ay, charot! Ikaw akong anghel? Usa ka charot? Si Chululot, may angel nga Sherrod! Ubos sa direksyon ni Mike Cabras, spinner Nelson Tantano, technician Aquinoy. Bisag unsa ka pa, Chululot! Mahal ta ka og ang kuron tagyot ka! Ako man talupat sa langit! Ay! Ay! Gilugos ko kwakli! Si Chululot, may angel nga Sherrod! O karon mga higala sa lain na sagsupay ni gatong sugilanon nga naguluhan. Si Chololop! My angel nga charot! Ay! Agahon! Mas maayo nung tawhana. Patyo na lang ni. Wala ka puslanan. Tulisod na to ay kahatag. May pagpatyon. Pwes, patyon ka na mo. Patya, maghikog ta bitaw ko, inyo gyud kong gisanta. Maghikog ka. Unsa man di ay. Kita ka man bitaw mo katkat no ta ko aning kural sa bridge kay mo lukso na lang ko ngadto sa ubos. Aron impas ang tanan. Inyo sa kong gisanta. Kasamukan sa ninyo ay. Diha na mo. Hoy! Hoy! Maghikog man ka ka! Hoy! Ma na lang, gutom pa ko. Animal! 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 Agahon! Oy! Agahon! Ikaw mo pa na akong naong. Oy! Agahon! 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 Ay! Ikaw tingali mo nagdaan akong gibalas buanga ka! Ay! Ouch! Ouch! Ay! Nahiwi na ang linyas kong naong noon da. Animal tong tawhana! Katong yun nagkaingon! Ay! Balik na rin! Ay! Balik na rin! Maghigaw pagkakang buanga ka! Ikaw lang paghikog, mukaon pa ko. Ay! Gutom. Ano nang kaon? Ay! Maghigaw magkaka! Ay! Balik na rin! Mapas mo niya ko. Mabuang ko! Mabuang ko agaw! Sama di oy! Sama di ako babangin! Chululot! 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 Oh, asa naman tong tawhana? Kaingon ko bag mi pahuway. Gibiyaan lang ang biyaan ko lang kadiyot na wa man lang. Chululot! Chululot! Wa man sa diris luyo. Asa man ka di ay to. Ilakaw man. Mabalik baka to. Madir! Ay, tuwa raman di ay. Nagunsa man na. Uy! Nagakot di kag tubig, Chululot. Ay, oh Madir, hawa naman ito'y tubig dito sa kusina. Diin man kag tubig. Diin man ka maghakot. Dito sa may puso. Maayo kay nakatultol ka nga do. Oh, Madir, oy, nagpangutan na ako kung asa dapit magkuha og tubig. Mao ba? Ah, sige, Madir, kaya ako pa rin punong baril. Biyaan sa taka, ha? Buotan man di ay Miss Chulolot. Dili na Mr. Sugoon. Ay, kapuyaw eh. Daoy, daoy. Maguba gid akong beauty aning kalakiha. Pero saon man gikinahanglan man sad good. Aron makita nila unsa ko kabuutan. Chulolot! Oh, manakaghakot? Ay, Madir. Man managyod Madir, napuno gyud ang baril. Ay, walang unta to nimo pon. Ah, nahago kay noog maayo. Ay, oy kaso Madir oy. Kining wa pa sila sa Jumong? Wa pa. Dugay pa to mabalik. Kay kana sila kung mag-uba nagpanglakaw, ambot og unsa nang orasa mauli. Naay usahay mabuntaga na sila. Aw, unsa man. Manamang ka kaghakot. Panarapo sa mong singot oy kay nay mang snacks mang snacks una ta. Akong bayad sa imong paghakot og tubig. Sama ka da Madir oy. Unsa ko'y bayad? Dili ginoon mahitabo nga mangayo ko bayad. Mas ako pa'y dunay bayran na ninyo dinhi tungod sa inyong pagdawat nako nga ni sa inyong panimay. Ay nalipay lang sad ko chololot nga miabot ka dinis amo. Doon na nako'y kauban pirmi dinhi. O sige na, pag-ilis na nga to oy. Ay tuod, wa man di ay kay ilisan no. Ah, sige lang, to ang may mga sinina ni Jomong. Kadto lang sa isuloba ha. Hello, Sansay! Sansay, Nas Maria. Ay, hala, oy! Pagkagwapa! Ah, Sansay, Sansay, ila-ila di ay mo. Akong pagumangkon. Chololot. Wow! Oy! Ang purmas iyang nawang maurag hupya! Ang iyang lawas, murag jumbo hotdog. Ang iyang dugan, hubag, murag embutido. Ang iyang, Hello, nice meeting you. ang iyang tingog, ay! Murag lumpiang lanay! Unsay lumpiang lanay? Ha? Asam di asam di ito si Madir? Ay, si Nang Mayang. Mm. Ay, oh. Nagasultihan si Nang Maria. Kini, chululat. Chululat to iyam, imo ang ngalan, no? Oo. Ay, pagkasayang ni mo, oy. Unsay sayang? Sayang ka ba kaayo nga nahilaw? Ay, ang buot pa na ako ipasabot ba? Ingat kid ana imo ang tingog, no? Oo, medyo paraygon. Ikaw, ingon ana sa na imong tingog? Ang tunos imong sinultihan? Ay, oo. Layo kaayo ang labyo. Pataka, pataka lagsikad. Ay, Ay, auda. Ay, kasayang aning tawana, ay. Gwapo man unta. Ay, Chululot. Ngano, Say? Kun wala ka ganilingaw sa inyo ha, bitaw no? Suroy nga niya. Kay, librihon kag pamahog paniod to. Hasta panihapon, Say? Ay, wala na may labot ng panihapon, Chululot. Ngano man, Say? Wala ako'y makubra sa ako ang sweldo. Unsa di ay? Dili di ikaw may tag-iya aning karinderya? At dili, oy. Tindira raman ko nga ni ba? Chululot. Ngano, Say? Minyo ka na, no? Wa pa, uwe. Ay! Daoy, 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 ay! Tinuod ka, Chululot? Oo, taon, Say. Wa pa taon ko maminyo. Nya, wala pa sad kay bayab, Chululot. Wa pa sad. Ay, daoy, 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 daoy. Tinuod pa ko ka, Chululot, ay! Kay ngano man di ay, Say? Ngano nangutana ka man, ana? Ako sa Chululot, daga pa man sab ko. Wala pa gyud koy. Wala pa gyud koy, uyab. Daoy, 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 daoy. Maulaw malamang ko, oy. Nganong mauwa man ka, Say? Ang ang, be. Ulitaw man gug ka. Unya, ako sab dalaga. Ay! Daoy, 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 daoy. Parison man di ay ta Chululot, oy. Oo, unsa? Parison. Ay! Daoy, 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 daoy. Mabuang ko, ay! Unsa man taon ni oy? Nganong nasaag pa man taon ko nganhi oy? Chululot. Unsa? Daoy, daoy, daoy. Daoy, daoy na sad. Daoy, Chululot, oy. Gwapo ka gyud nimo, oy, Chululot. No, no. Gwapo gyud kaayo. Ay, ngano man ka oy? Ngano balik-balik ko man gyud ani mong gwapo. Gani ba ta ko gwapo? Ay, gwapo lagi ka, Chululot. Wala gyud makatupong sa imong kagwapo do. Di lagi ko gwapo. Gwafa ko. Gwafa. Da, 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 Daoy, da. daoy, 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 daoy. Nanasan? Mabuang gyud ko ani do. Mabuang gyud ko ani. Mabuang gyud ko do. Hala ka buang diha oy. Ganad ko talaga sa mental hospital. Daoy. Luod. Giahap to sansay oy. Kaigat ba sa da atong babayhana oy. Da, ako bitong biyaan da. Da nagahi. Ay, hala. Wa man di ko kapananghid ni ng mayang. Pero, daoy, sagdi na lang oy. Makasabot na to siya nga milakaw ko. Ang importante, ang may bao ko kung asa sila Ros Jumong. Kay tingali, simba ko. Unsa na sa'y mahitabo niya? Ay, asa ko baga to pangitaan kaguko. Asa naman to si Chululot? Nawa man lang. Kibiyaan man ang tingali ko. Pastilan tawhana, di man mananghid. Miuna lang tingali tog uli na ako. Muli na lang sad ko. Basig tuan na to si Asbay. Parts, murag dili na ito mga anhi sila storo eh. Gusto na kong magkabaw sa itong tawhana, Parts Lupin. Si Parts Buling. Wa pa man balik. Isugo mo to nimo. Sige, pabutas na din eh. May anaon ko sunahan. Mubalik na nego. Mag-unsam ka dito. Tanawon ko lang kung naaba dito sa turo. Parts, ayaw na lang ko, Parts. Uy, ila na yung teritoryo. Di sul kay musuod ka din dapita. Wa ko mahadlok bisag ila pa ni teritoryo. Wata lang din eh, si Parts Buling. Isuga gining tawhana oy. Dili mo mahadlok sa teritoryo ni Skundra. Kaya sa nabalik sa patch budding oy. Asa nam ganito buya? Magkitaan talaga karon toro. Titagyog ka kayon. Pabayron ta kasi mong atraso nako. Habaon ko ginang imong kinaon aning kutsilyo. Dili ko mahimutan kung di ko makabawas ni toro. Asa naman nas agaw na ko, Lucio, eh? Nuwa am lang galit. Kadalig pa sang nahiubas. Napakis lang kaduha man, lood man dayon. Ha? Agaon! Agaon, Lucio! Agaon, asa ka, ay? Beijing, Beijing, Agaon Lucio, Agaon Lucio, where are you? Kasaba ba ni mo diha? Di mo ni. Ay, agaon, asa magaon, nawa nakagalit. Miuli pa kong kadiyot diri sa akong gingharian di mo ni. Ay, naada ka diha ron sa impyerno? Wa man ang kamnang hidoy. Kuha si batasan ni mo ay. Hilom, buang. Tingalig na limot kang agaon kunimong tuntuha ka. Nganong mibalik ka ba diha agaon? Mipahuway pa kong kadali. Kay misaka ang akong dugo. Unsa? Gihay blood ka agaon? Gihay blood ko sa atong kalaki niya. Pulos palpak. Mupahuway pa kong kadiyot. Ikaw lang usay bahala niya. Day, ako rin usa dire. Ayaw sa kong samuka. Nagpamasahe pa ko dire. Bahala ka na diha. Over and out. Hello? Agaon, hello? Hello? Ding na na siyang over and out na. Di kasabot. Bogo! Ka! Ay, ah, hakbian eh. Uy! Bahala ka diha. Nga naman di ay mangita kog laki. Oh. Uy! Kanang naglakaw? Akaswerte. Laki. Ah, siya ka na! Giswerte ka pa karon toro. Pero kung doon na ganito pabambu, aron bukhaon ko yun. Hello, Papa? Looking for someone? Gusto kang bukhaon, taka? Sa? Si pagtuo mo na ako, sugnod. Animal! Ops! Ah! Ops! Kadiyot lang. Kaisog ba ni mo, oy? Nakuha ka mo dani sa kong kaanyag. Wa, wa pa ko makakitag butiti nga manyag. Eh, ako? Ingan na ni mo butiti? Ay pagsurang-surang na ko ha, aron dito ka madisgrasya. Ouch! Kasakit anang madisgrasya. Kinsa man ka? Ha? Ako si Demone, ang prinsesa sa kangit-ngit. Mo type ko sa mga lalaking sama nimo. Isog. Gusto mo patay. Ug gusto kang ikaw mo ay akong patyon? Wow! Kana, totoki ko. Totoki gyud ko. Look at me. Karon, maako ka na gyud. Buhaton mo ang gusto kong ipabuhat nimo. Nakasabot. Oo. Buhaton ko. Ay, kana, maunay gusto ko. Sige. Lakaw. O gotaw sa bakit ano yung babae, lugusa. Oo, lugoson ko. Lugoson ko. Kutob sa babae nga akong makita. Lugoson ko. O, di man eh. Kutob sa babae nga imong malugusan, tanawa kung doon na ba siya'y pangag. O kung dunay, o kung duha kang ngipon niya ang napangag, pues, kaduha mo siya lugosan. Nakasabot? Oo, manglugos ko og pangag. Bright. Karon. Ako mo ay unang lugosa kay lima na nga akong pangag. Lima ang akong pangag.